guys! Karon maghimo taw video tutorial kung saan paghimo og 3D model gamit ang Autocad. So bago ta maghimo og 3D, dapat i-check na to yung workspace. Makita ang workspace din sa taas kanina yung arrow down. Then click. Tapos i-check ang workspace. Then i-change ning drafting and annotation to 3D modeling. Tapos, kaning 3 bars din niya sa baba. I-click niyo siya. Then, i-make sure nga naka-check ni tanan. Then, ang kaning sa gilid, dapat naka-SE isometric siya. Then, before ito magsugod, dapat ang atong Ortho Mode ay naka-on. Pag on sa Ortho Mode, i-press lang ang F8. So, na-on na. Then, ang atong imuon karon na figure kay figure eye. So, sa makita ninyo sa figure, nakaatubang ang circle sa right side view. So, dapat naka-right ni siya din right. Then, ang una na to himuon kay kaning circle nga dako. So, i-click lang yung circle na symbol. Then, type lang bisag asa. Click bisag asa. Type 30. Kay ang radius niya 30. Then, enter. Tapos, i-extrude na to. Click lang ang object. Enter. I-extrude na to siya pa backward. Ang dimension niya kay 10. So, since pa backward man siya, negative na to. Negative 10. Enter. Siya. Then, napay isa ka circle na ang radius kay niya kay 20. Then, palibot niya na circle na ay mga circle nga gagmay. So, pagbuhatan ng circle nga gagmay, butangan sa natog line pataas, pababa ng pagilid. So, i-click lang nato ni line nga symbol. Tapos, type 20. Kay 20 ang dimension. Enter. Then, 20 na po pa right. 20 pa baba. Tapos, 20 pa left. Tapos, sa edge aning mga lines, himuan na to circle. So, click circle. Then, click ning center niya. Then, ang radius niya kay 5. Enter. Circle. 5. Enter. Circle. Man-ani, kaning gagmay nga circles, i-extrude na to ni siya pa-backward. Radius niya kay 10, negative 10. Kay bangat man na siya palapos. So, pwede na nato ni siya i-erase. Nanapoy circle dito sa unahan. Maghimo tag line na sa baba. Then, sa end ato, butangan na to siyang circle niya ang radius kay 5. Tapos, ang kaning circle kay bangag man ni siya, talapos dito
i-extrude nato ni siya pa backward. Ang dimension kay 80. Since 10 man ni ganina, then nagdugang tag 70, 80 na siya. So, type negative 80, enter. Tapos, click lang natin in line para i-erase. Enter. Man, napaisa ka circle na ang radius kay 10. Enter. Then, kaning circle, dili alaman siya taman na circle kani. Yang dimension ani ganina kay 70. So, extrude nato ning circle pa backward 70. Sure. So, sa makita ninyo sa figure, ang kaninga circle, then kaning circle nga gagmay palibot, bangag ni siya. Mabangag na siya tapag i-subtract na to. Type subtract, then enter. Tapos click lang ni, click pod ni, then enter. Tapos kanipot, kimama ni atong bangag, then enter. Tapos napaisa ka bangag kaning mga circles. Then subtract, enter. Tapos click lang ni, enter. Then click ni mga circles. Enter. So, para makita na to nga ang atong figure kay okay na. Tapos makita na to nga nabangag na ni siya. I-click lang nato ning 2D wireframe. I-change na to siya to conceptual, hidden, realistic, or shaded. So, pili lang. So, try na to realistic. Ano siya. Then, i-click lang natin yung orbit na symbol. Try na to libot. So, makita na to nga na siya bangag.